Mga hinigugma na akong maigsuon sa pagtuo diya sa GCAP. Pasalamat ta sa Ginoo nga ang Board of Elders sa GCAP nagahimo na gyud og usa ka desisyon nga magabalik na gyud ang atong face-to-face nga pagsimba diri sa GCAP. Ug kani magasugod sa Oktubre 25, Domingo. Ang unang serbisyo manghitabo sa alas 10 taman alas 11:30 sa buntag kana sa in English nga sa worship, o sa alas 3 taman sa alas 4:30 sa hapon mao ang Cebuano nga pagsimba. Ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 9, 19 taman sa 25 naga-encourage sa atong tanan nga dili gyud nato ipasagdan ang worship sa simbahan bisan na sa mga taliwala sa mga kalisod nga atong gaagian. Busa sa 25, Oktubre 25, magasugod na gyud ang atong duha ka panimbahon. O kani naa kay mga atong kinaobserbahan nga mga tawag diri health and safety guidelines nga gitagana sa atong gobyerno under sa IATF. So walay senior citizen nga pwede nga moapil sa panimbahon. Mao nang mga miyembro nga ang ilang pangidaron labaw sa 60 anyos dili pwede nga maka-apil sa panimbahon. Kaduha, ang mga tao nga ang pangidaron 21 anyos paubos dili sad pwede nga maka-apil sa panimbahon. Og atong klarohon nga dili sad pwede ang mga bata nga moapil sa panimbahon. Dili sad pwede nga mosimba ang mga buros o katong naay hilanat, gaubo, o katong mga naay mga sakit susama sa high blood o uban pang mga sakit nga dali matakdan o uban nga mga sakit. Busa, antes nga makasulod ta sa simbahan, naay mga pamaagi nga kinahanglan atong obserbahan. Tanan kinahanglan magsulob og face mask, face shield, moagi sa thermal scanning, kinahanglan moagi sad sa paghugas sa kamot, sanitation, kinahanglan mo fill up sila og health declaration og mag-obserbar og social distancing. Tungod niani, magpadayon gihapon ang online or virtual worship service gathering diha nga maatong matan-aw diha sa GCAP website or Facebook or YouTube para sa mga dili maka-apil sa panimbahon sa Domingo nga face-to-face. Mga kaigsunan, magpadayon ta og simba sa atong buhi nga Dios bisan asa ta, og kinahanglan nga magpadayon nga mahimutang safety sa atong kung asa manggaling ta, og kinahanglan nga healthy gyud ta. God bless sa tanan og maayong adlaw.